Han nga langit nun. Nagpasalamat ako o Dios nga nakadungog karon sa imong mga pulong sa maayong balita nga ikaw lamang Kristo Jesus ang makaluwas sa akong kinabuhi. Akong giangkon Ginoo nga ako makasasala ug nagkinahanglan sa imong pagpasaylo. Pasaylo ako, Dios, sa tanan akong mga sala, ug ako kakarong tuuhan ug dawaton sa akong kinabuhi. Ingon nga akong Ginoo ug personal nga manluluwas, Kristo Jesus, sulod karon dinhi sa akong kasing-kasing, dinhi sa akong kinabuhi, ug sugod karong adlaw ikaw na ang magbuot ug maghari sa akong kinabuhi. Salamat sa kaluwasan, salamat sa kinabuhing walay katapusan nga akong naangkon karon. In Jesus' name, I pray. Amen. Atong palakpakan ng Ginoo mga igsoon.